Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag, kanatong tanan, adlaw day karong Domingo, no? It's sa 21 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din, no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugulanon nga sinuwat ni Jenny Kabidad, no, mga ka-followers, no? So dili pa dahil shout out kay kuno sa tanan nga nagsunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Sa mga sugilano nga gikan sa atong drama, salamat kayo, no? Ang sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 7 na ta, no, mga ka-followers, no? Part 7 na ta. Pobre Tato. Kapoy, Eskolastika Amador. Og si Kuan Kap, Cleofe Alquera. Oh, Ganong nanguta naman mo? Mahila na nila. May problema ba sa ilang mga lubnganan? dili man gid siya problema kaayo, Kap. Kap, kini magong musuliyo ni Eskolastika. Wanay nag-atiman. Unya, dugay na sa gini. Di ba nga doon na may limit ang mga lubong, Kap? Depende. Ha? Kung napalit sa tagtugod ang luna sa musuliyo, anhara na diha para sa pamilya. Lahi sa ubang nitso nga pwede nang kuhaon, kundi na mabayran o pila ka tuig. Mao ba? Pero, Kap, hinayo na nina ko, Kap, ha? Nakailagid ka ining Cleofe Alquera? Libre magubang diri da. Mauna ang usa sa labing nga dunahan ining dapita sa unang panahon, mga Alquera. Mau ba? Kap, may mga pamilya pa ba siya din, eh? Wala. Siya problema ni mo, Kap. Ingon ini, mangyod ko. Di mo gawa sa kong tingog kung di ko makabura kong una. Mauna diha. Sultihan tamuwa na nabahin-bahin na ang mga yuta ng Doña Cleope. Onya, nabaligya na sa banguban. Gamay na malang tingaling nabilin nga Alquera din eh. Mga apo na lang na. Mau ba, Kap? Apo, nga layo na sab kayo. Kung mauna, anha na lang na dihang ilang musuliyo. Kap. Anhalang una na, dako pa magsagbakante ang menteryo. Mausap, no, Kap? Doon na pa mo'y laing pangutana. Napa, Kap. Kap, dali. Doon lang ko. Ako lang nihungo pa di ka makalita. Kap, wapagay balita bahin sa patay lawas ni Lolo, Kap. Grabe, ha? Maog yun na, ang nagkapalibog na mo dyan eh. Kung unsay na sa patay lawas imong lolo, nga gikawat man eh. May misteryo na silang gisulbad, ha? Mao na din do. Importante gid kaayo nila ni Johnny ang upat ka musuliyo. Ganong naghisgot na ba sa mo og musaleo? Kuan ba? May naliskubrihan sa Milchi. Bahin ni Johnny nga apo sa ungo nga pilo. Unsa magkini, Milce? Mura og may misteryo silang gisubay bahin sa upat ka musuliyo, sir. Kaing kinsang musaleo? Sa mga musuliyo sa mga dato nga naa sa menteryo, sir. Gilabtan ba nila og apil ang among musaleo? May musuliyo sa diay mo sa menteryo, sir? Aduna. Kung gusto ka, dadon ka dito. Sige. Ayaw ka mo pagdugay. Kay ugma na ang party. Dali ko gusto nga magdali-dali tas magpagandam. Mubalik ka din, may ba? Mura maglain na tinanawan na tong Kapitan Abadjani. Oo. Apo, gusto. Ikaduha, may buong siya bay kung nga nung
giukay na to ang sugilanon sa mga gipanglubong sa sementeryo. Nagani kayo, waka mo sulti ba yun sa picture ni Lolo Pilo ni Musmusuliyon, no? Di ni mahimo ipanabi, abay. Gusto ka? Kuyaw kung interesan ang picture sa imong lolo. Oo. O di sa tamahimong makumbiyansa ni Poldo. Ha? Di na kasaligang tawhana. Makako na. Mangila na ako permi. Bitaw, Naibaw mo ko ba? Nga dili ang pagpalupad og tabanog ang iyang tuyo sa pag-adto ni Espayag. Mao nga nasangit si Skural. dibuguan na to. Aw, sakay-sakay raman ta niya. Pobre-pobre lang ta, pero dato des pangutok. Bay. Why dis koron? Amen? Dari na. Tiwaso na to nga tong nasugdan. Tiwaso na to ang paglimpyo sa musuliyo ni Lula Escolastica Amador. Nga nagutang naglulam ka niya. Tiguang din na siya. Ikaw ang namusugan. Bata pa mo siya siyang picture? Okay ni. Morning among musuliyo. Marikit siya gamay lang, bay. Dali. Padulot ka kamay. Nya. Hinoon. Okay naman nga ni. Namanood ta. Imong mama ka ng unang gilubong? Oh. Ako mama. O ganang iyang tapad. Mao na ako manghod. Oh, may manghot ka di ay? Pulo sila namatay sa sakit sa kasing-kasing. Uy, kasaad bago di ang istorya ha? Oo. Drama kinang mong kinabuhi, oy. Ma, kumusta naman ka? Dili mo daw na maayo nga makikisulti kag pansyon. Nga naman? Uwa naman di ang kahag sa imong mama. Unya, abi? Ganahan mo kung magkisulti niya. Kung mingaon ko. Oh, okay. Ana, limpyo ng luyo. Bay, Bay. limpyo na sa bang atubangan. Malipay na gyud ang tagya ni Musuleyon ni Escolastica. Kay limpyo naman kaayo. Bay, tanawang marka nga RIP sa likod. Padiyas yung pagkamarka sa ikulit ng lulo sa tabon sa Incabano. Mao gyud. Unya, ang ubansad nga mo sa luyo, naasad sa luyo ang marka. Abay, nakatutok ba ka sa gikulit sab sa imong lulo sa kaban? Ang linya ba nga human sa kamatayon bahandi? Bitaw, no? Ngano kang nasuwat nitong lulo, no? Paminaw ko bay. Parihas ra sabto ining iyang marka nga RIP sa likod. Bahin sabto og patay. O musuleyo. Bay, ay may maayo kun atong ipatan-aw ng singsing nga gibili ni Lolo ni Mus. Ahin siya, bay. Ha? Oy, di lang tingali, uy. Manumon. Bosin ko mailhan ni sa priyente nga buhi pa ni Leo Alquira. Amasap na. Ako na ning taguan, bay. Galig mawan ni na. Oh, hay naman. Naray, akong gikwintas. Nawa. Kuyawa na yung chin, oy. Nailon man. Maayo naman eh. Ligun kayo. Mao. Oops. Yay. Marag ako maanad nga mga gho kabayda. Kuan mong good, bay. Mura man og. Karon pa ko mag-uol nga namatay sa Lolo Pilo. Unsa? Nga nagutang mag-uol man ka karon? Ngang. Nagkanong tag-subayo noon. Nagmahay ko gamay ba kay nganong iya kong gipatawag nga nagtinga na siya. Katuon tatong makasulti pa siya tarong. Aron niya kong masultihan bahin ining mga hulagway nga iyang gibilin o kapil ako. Ay, nalagmahay imong lulo abay, oy. Ato na lang sulbaro ng iyang mga tanghaga. Bay. May nahuna-hunaan ko ha. Ang saman, bay? Na may markang RIP sa likod nga gikulit sa tanang likod sa musuliyo, no? Oo. Pangitaon sa nato ang laing sambingay gagbili ni Lulo sa tabon sa Ikaban. Ang human sa kamatayon, bahandi.
Oh, sige, sige, bay. Sugdan na to din sa pansyon ni Iskolastika. Sige, darga. Ganiro na tanaw ang tanang simintano bahin sa musuliyo. Milche! Milche! Dindo? Nalipay ka ba iniimong pag-uban ako din sa among probinsya? Lalipay ka ayo, uy. Unya, nalipay ka ba nga akong imong ikauban? Hala, Unsay hala? nagunsa man na sila Johnny og mix mo sa layong karaan. Nagtuwad-tuwad man gud na sila. Uy! Tuuda! Murag doon na sila gipangita! Naa sila okay. Dali, atong doolon. Ayaw. Og ganun dili man. Maayo na mahibaw takon o silang gipangita. Kung unsam ka na ilang gipangita, maayo nang ilang makitaan. Sa dili pa kita mo doon nila. Unsa? Minaw ha? Ato silang bidyuhan. Sige. Uy. Unsam na ilang gisubay? Muram sila og nagsubay sa bongbong sa musilyo. Bitaw no? Hala no? Ilang gihikap ang bongbong mo sa liyo. Labilas likod. Bitaw! Na, Murag doon na sila gipangita sa bongbong sa musilyo. Saman ka na, no? Waman, pamgila yung marka din eh. Bitaw no? Sayap tingali atong huna-huna, abay. Nga doon nila yung iswat ang imong lulo din his musuleyo. Dali abay. Ato ko nga ta sa ubang musuliyo. Aw, sige. Sa musuleyo ni Cleofie Alquera. Sige, dali. Kinahanglan mahuman nato karong adlaw ang pagsusi sa ubang marka sa mga musuliyo nga paborito ni Lolo. Tanaw. May balhin sila og laing musilyo. Tuan na sila slayo sa musuleyo ni Doña Cleofie Alquera. Natiman ang ginanimo ang musilyo ng Cleofie Alquera? Dili na to sila makita kaayo. Dali. Mapadool tagamay nila. Dali. Magbantay lang ta, ha? Nga di tila masakpan nga naniid na nila. Ato tatong dapita ay. Taas na ang napatong-patungan dito. Dili. Dali na! Maayo ta kung doon na tayo makitaan din eh. Aw, aron doon natin makitaan. Mangita din ta. Ato gyapon ka sa tubangan na bay. Ako na rin siluyo. Human sa kamatayon, bandi. Okay, go. Human sa kamatayon, bandi. Human sa kamatayon. Lo, tabang sabdi halo. Kung unsa magining ipasabot sa imong mga mensahe, hatagi migiya. Aron, mahuman na misa among gibuhat. Nanagay nakitaan niya, abay? Apa? Unsawi ka na ilang gipangita, no? Yubo na. Paminaw ko. Importante yun ilang gipangita. Kinahanglan nga ato gining hibawan. Na-interest ka na ilang gibuhat, na? Karon, duha na ta magsigig sunod anak nila. Wala, tara na. Milipot na sa luyo si Johnny. Sa likod na siya. Tanawa na gud si Mikmik, ang tomboy. Iyag yung giukay ang sagbot nga mipilit na sa simento. Buot ipasabot. Nga naa sa semento ang ilang gipangita. Unsa man ka ni? Una na lang unta mi makita ni among paghago-hago kay oy. Una na lang unta. Ni ara marka nga RIP sa likod. Mao man ni ang likod. Lain sa gayo kun ang atubangan ang iyang bot ipasabot ining RIP sa likod. Ang likod yun eh. Likod man. Yun na pa. Karon po ko magkabantay ini na. Abay, Mikmik! Bay, Mikmik! Dali ko na rin sila yun! Pagdali! Abay!
Dali mo ka. May nakita na si Johnny sa luyo, pero dili na to siya makita. Gusto ka nga ito makita nila nakita? Di ta makalipot, uy. Ako na ni mo pakita Ayaw, nila. ayaw lagi. Dili maayo may baw sila nga. Ni ata din, eh. Ato lang kanang wato nga manggawa sila. Magpaabot lang ta. Og, tanaw na to kung unsay ilang da. Gikan sa luyo ng musuliyo sa mga akira. Osman, nakita na niyo mo ang atong ipangita? May marka na? Wa. Unsa? Akaw klaro ni mo bay. Uy, nga nagitawag man ko nimo? May nabantayan lang ko sa ubos ining gikulit nga RIP sa likod. No? Nga naman, nangsa din na? Abay, tutuking mayo ang grano sa siminto. Yala, mura lagi lahi ning bahina bay. Di ba? Muna pa na, gilungkab ning maong musuliyo. Oh, ha? Ay, lapit ang iyong lubo, ha? Abay, may mga tao nga nanuaw sa lubong. Bay, nagduda na ko yun. Saan sa man? Dali. Mamauli na. At ito magsultis bahay. Oh, sige. Dali na. Oo. Kalma lang, good. Ay lang pagpaspas ug lakaw, good. Dali. Bay, unyata mo tayo sa palimpyo, ha? Oh, sige bay. Ano? Nanglimpiro man di sila sa luyo. Wa sila manglimpyo. Unsa? Pero, Doon na sila gisusi sa luyo. Dali! Atin tanawon. Ha? ha? Dali na! Magpakaon-ingon lang ta. Nga, kadugo ta na naas mo sa luyo. Dali! Ha? Sige. Wow. Nag-anam ka kulbahin ng mga kong story karon da. Abay, ako suga sa di mo mulakaw bay. Uy, mabaw man sa tagukod ni mo. Dali ba? Dali. Saka doon. O sabay, nakapa-alarma ni mo, ha? Aksyon man sa tagkabalaka ni mo, bay? Bay. Nagduda ko. O sa may mong gidudahan? Nagduda ko nga may krimen nga gibuhat ang akong lulupilo sa menteryo. Unsa? Nga nung nakasulti magkaana? Kini bay, kini. Kining singsing nga giputos ni Lulo og siminto og gihimo niyang Julin. Gikan ni sa namatay nga Cleofe Alquira. Nakasiguro ka? Maugid ka na, bay? Maogid niya. Bay, mikmik. Tungod kay klaro kayo nga Nga unsa, uy, lahos sabay kay kabuhi na ko diri, bay, ha? klaro kayo nga gibuslutan ang musuliyo agi sa luyo. Unsa? Dindo, mag-unsa ba tatis Luis mo sa layos mga Alkira? Paminaw ha. Na ako'y klarohon. Ang unsa gani? Kung unsang ilang gitanaw din hinidyan eh. O sa may tanaw nila din eh. Bisa mo sa. Wa ko'y nakita. Suwat ramang niya gikulit na suwat. Naatod. RIP. Nasa likod. Sumibot ipasabot ang nagikulit. Ang putla ka. Bay, mikmik. Kinahanglan mangandam ka karong gabi. Nga naman, mondis ko ta? Dili. Lain ang atong buhaton karong gabi. O, unsa man, bay? Sudlo nato ang musuliyo ni Madam Cleofe Alquira karong gabi. O, unsa? Uy, abay, nga kita man ni mo armas. Oh, magkasukat niya tag tinuod na ungo. May nagdo na ti kasukol. Ayaw patakag pamusil, ha? Sige na. Ato nang sugdan og buslot ang musuliyo sa mga Alquira.
Uy, bay. Maramag kurog gamay akong tuhod. Ha? Taluan na ako ni mo. Ang ubang tumboy, isog mo kayo. Uy, laloy, maginakadlo ka ng tao, bay. Sige. Aron di ka madlok. Lakaw, ikay bantay sa palibot. Ako na'y bahala din eh. Sige. Ako nalibantay ni mo. Ka na ba? Sige na. Palayo ka may be kay aron di ka maangin kon doon ay makabantay na ko nga nagsilsil din ni Simintong Bongbong. Ha? Sige, sige. Anak lang ko diya sa ibabaw sa pansyon, bay. Sige. Lo, ako na ning tiltilan ang imong gitiltilan sa una, ha? Anay ko din hinga pansyon. Kay makita na ko ang gate kung doon ay musuit. Bisan kung layo-layo ni. Oh, Yoko? Hmm? May party na sabi sa bahay sa mga pater? Huh, lahi yun yung mga dato da. Pwede lagi kayo nga mag-party sila kada simana. Kupahas anak sa bisita ni Sir. Uy, Oo. Mga dato nila sila. Dendo, tawag na be. Adon sa nakos papa, ha? Iya naman kong gibili na ako ang iyang negosyo, god. Mao nga, iya kong ipalaila sa iyang mga kasusyo. ay kabala ka. Sige na, nako lang. Okay ako din hiya. Mga nindot o kaon ining mga bisita ni Sir. Uy. May biglaing pagkulura. Mga laysog yun. Bilche? Uy, Haya ni mo kung makasana mo si Boss Dindo sa... higala rami, uy. Layo oras tinuod ng imong hunang-hunang kasal. Oh, ha? Abi na kong uyab mo. Higala lang lagi mi. Mangutan ako ni mo, Paldo ba? Oh, saan sa man? Kisan ki uya ba ng Johnny? Oh, ngano nagunta naman ka? Mangutan na lang. Wa man ko kadungog nga doon na uyab. Nalingaw raman na sa iyong kinabuhi nga sige kuyo-kuyo ka ng tumboy. Madiskarte ra ba na ako ang tomboy? Unsa? Usay ko. Lagi! Nalindugod ang akong balhibugod. Pero kung gusto ko madool ni Johnny, mahimang sakyan ako ang tomboy. Nakagusto ka ni Johnny? Na-crush na. Ay, sabay din do, ha? Oh. Haya-haya ganing Johnny eh. Mura mo lang siya may buot, pero doon na bigyan makas. Gwapa pa kaayo. Nana, nabuslot ng bongbong. Oh. Bay, Mipik! Bay! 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 Ay naman, bay! Uy, sir, may... Pasulot talaga na! Iwagi ang ilaw. Tali! Oh, kadit. Oh, lungon. Lungon kita. Oh, ilungon mo bitong. Ang samundi. Oh. Dali, atong tabangan pagawas. Bay, ayaw na. Ha? Nga naman. Ang... Madok ka. Mayong pagpaminaw sa Lex Ay, Pino. karon pa mo kumakasuway ini mang lungkap at lungon. Apay, ikadlugod. Patay naman na. Di na naman hukmagoy. Kalabira na ganay na. Mas may pa magmaglabandira ta ini, abay. Ay nalaglangas niya, good. Sige na. Ato ning bunlot ng paggawas ang lungon. Aron atong maablihan o matanaw kung naa ba ang singsing sa minatay sa iyang tudlo. Dali na. Sige, bahala na lang ni. Sige ha. Sige, Dali sige. na lagi ni. Inig-trace. Bunlot ha. Sige. 1, 2, bunlot! Bunlot pa!
Nana, bay. Nagawas na gud. Bay, bailain na sa akong gibati, ay. Ayaw lagi hadlok-hadlok diya lagi. Sige na, bay. Ako na ning ablihan ang takob sa lungon, ha? Uy, no. Ano naman? Mas ko na to. Ha? Di mayo nga makita tos minatoy. Sa? Yung baga mong tumbuya ka, eh. Basta magmasta. Di mayo nga masingon na tong abog anang minatay. Sige, magmaskot. Pa, duham lagi ka bilanaryo ang nagdala silang mga anak. Yawa sila mahadlok. Dili sila mahadlok. Kung anhi sila sa atong lugar din do. Doon, panahon na nga akong ipasa ni mo ang akong negosyo. Ang tinubdan sa daghan na tong sapi. Ha? Tiguang niko. Kinahanglang makaalalay na kanako. Oo, sige. Ikaw good ba? Kunya, makabuot ng gusto na kung gustong paliton. Makabuot ka na. Pero, una sa tanan, kinahanglang makat-on ka sa pagpakig halubilo sa mga bisita. Oh, pa. Yan ay. Yan sa imong mga amigo mga engineers ay. Hasta mga doktor, oh. Dali, kita ang duha ang muatubang kanila. Sige, bay. Ato na ning ablihan ang tabon sa lungon, ha? Sige. Larga. Ablihin na. Nana, abli na. Kalapira naman na dyan, eh. Piyong na lang diya, good. Piyong na lang. Ako lang tanaw ng yung mga tudlo. May migmek. Wala na gitbay. Klaro pa ni sa manginhas. O sa may nakita. Wa gising-sing ang yung kamot. Ug ang takob sa lungon. No, klaro kayong giablihan na. Ug usa ka lansa na lang ang nagulit. Kung mauna bay. Kining sing-sing nga gibili ni Lulu nako. Mauni ang sing-sing ini kalabira nga si Cleofe Alquera. Alam no? Doon na gaday anong maliya nga gihimo nga kung apuhan din sa minteryo, pay mikmik. Ya, imo nang iuli ang iyang singsing. Di na lang, Ni alam na ako. Bay dyan, eh. Nahitaw sa gate sa entrance sa interview. Utsa, tabangi ko, iuli na yun na tagtakob. Abay, huwag man manood ang mga tao. Mga adik nga ito nga gustong musud. Okay, Nana. Nasira na ako ang bumbong sa musuliyo. Dali bay, mamiya na ta din he. Ato nang tabunan og sagbot ning atong agi bay. Ato ning balikon ugma aron limpyo ka na to kunuhay. Ay, salamat. Niya nagitas payag. Kulpa, astong gipuhat, abay, eh. Lagi. Karon na, bay. Klaro na gid. Mauday nga, wag mo biya sa trabaho si Lulu pagka si Pultorero. Kay doon na di siya sikreto nga gibuhat sa mga lubong. O kini, kining sing-sing nga gikuha gikan sa kalabira sa patay ang ebidensya. Kay si Lulu ang mihatag ini nako. Gipasunod ka niya kinawat gikan sa patay, abay. Muram ko di makatuo nga naingon anas Lulu. Yawa diskarte si mong lulo, no? O gipatay siya tungod sa maong anomalya, abay. Unsa? Nahinumdum ka sa sulti sa kapitan?
May dinugapan man ang imong lolo. Na-hospital siya. Pero paggawa sa hospital, naluya na. Aman siya. May baw, kinsay nagdunggap niya. Kay diha siya sa dagang tao giduslak. Ug sa paglingi pa diha, nagkagulihan ng mga tao. Kay misitlit na ang iyang dugo. May mipatay sa mga sipoltorero. Usa na lang ang buhi. Usa ka Berteng Ruiz na lang ang buhing sepulturero. Ngano kang gipangpatay man ang mga sipoltorero ining minteryuhan, no? Mao na ang sunod na to susihon, abay. Unsa? Pangitaw na itong mipatay sa mga sipoltorero? Oh, Uy, bay. Ha, di naman ta makapang-disko ng imong kalaki, bay. Magdetektive na ta? bay, akong apuhan ang gipatay. Dili mahimo nga ako lang ni kalimtan. Laki. Pero aba... Ako nahadlo ka. Ang laguban sa kong mga lakaw. Unsa? Ako mahadlok? Grabe ha. Di sa ko mahadlok og kriminal abay, uy. Nagot ko armas. Kita ka ini? Ha? Ay, nag-isuksok sa imong bulsa, uy. Asam din ako isuksok, be. Ambi na, be. Ako lay daan ang armas. Kuyaw kung mabuthan ka na. Kiatrap kay kagnaw. So? Grabe ha ni mo ba yun? Malik pa ng mga lalaki nga gusto masusmagtari, bay. Saan kay tuyo na nila? Sige lang, abay. Ako rin bahalang maniid na nila. Nalingaw naman si Dindos pag-abi-abi sa mga bisita. Okay. Uy, ang gwapang bata mo din yung nasa lobby. Ikutasan mo na siya. Tapang! Day? Tabang! Ang bata ang ikutasan! Tabang mo! Punto! Mayo kinaka! Ano sa bata? Gikutasan! Alsahara, good! Atong dagang gato siyang papa, dali! Maayo gani kay mo nabantay ng bata na nga. Naluya na, Milchi. Nagpaso-paso manggod ko. Ay. Elsie! Salamat sa iyong pagtabang sa anak ni Mr. Khan. Kumusta na siya, Tito? Okay na gano. Tuwa pa sila sa ospital ang si Mr. Khan. Elsie, unsa may imong trabaho karon? Wa, Tito. Nag-enjoy lang una ako sa kong pagka-vlogger. Unsa? Mauna, Tito. Nganong nangutay naman ka? Sulti si Milchi sa kong offer din do. At imanon ko na ang ubang mga bisita nga nabili. Unsa ba ito gisulti si imong papa, Dindo? Milchi, nakahuna-huna sa papa nga himuon kang assistant manager nako. Unsa? Labaw sa minimum ang imong sweldo. Ug may bonus ka, matag buwan. Unsa? Unsa ba ito negosyo si imong papa? May gipatukod nga private hospital si papa dinhi sa lungsod. Og ako ang mo-manage. Unya, ikaw ang akong assistant. Hala, no? Ganahan ko, ana. Ganahan ko makasuhi sa panarbaho. Unya, unsa man? Dawaton nimo? Siyempre, trabaho na gud na. Ako din balibaran. Sige, go! Andot karon. Di pa ko makatuo nga. Kining singsing nga gibili ni Lulu nako. Iya sa patay nga si Cleofe Alquera. Nay, nanak ko na uy. Anong di mo na ko nauna bay? Nakulbaan sa tayo ni. Ang pangutan. Kung giunsa ni sa pagkuha ni Lulu gikan sa tudlo ni Cleofe Alquera. Abay. Manaliho na abay pa nga girikalo ng Cleofe sa imong lolo. Kalutan. Di uy.
Nagduda gid ko nga gilungkab ni Lolo. Gilungkab ni Lolo ang lubong ni anak Cleofie Alkira. Ah, ang imong lulo gyud ang manglungkab og pansyon. Ngano de? Imposible din na. Basi nakita ni Lolo ang haya ining Cleofie. Unya, naibog siya sa singsing. Mao ka ha? Si Pultorero mas Lolo. Sila may tig duso sa lungon o tigtabon. Makakita gid siya sa unsa may dasa namatay. Tuod sab no? Uso nung gunang kinawatay sa sementeryo. Patay na gani, kawatan pa. Ang gusto sab ka. Pero ang imong lulo gyud ang kawatan. Di ko mutuo, abay. Oh, nagkaila magyud kang lulo nimo. Imo gud nang lulo gud. Ikaw gyud makasulti kon unsa nang klases pagkataos lulo nimo pilo. Buutan si Lolo. Wa si kaaway. Unya, dili siya mupasakit og laing tao. Pirmi gani ko niyang may mayan sa una. Ug unsa man siyang imay-may nimo? Kuan. Apo ko, gani. Bahala ng tawag ng pubring makaluluoy. Kaysa batang kawatan. Unya, wa may kwartang pobre lo. Bahala o way kwarta. Basta limpyo ang imong dungog. Mao ba lo? Timan gani. Ayaw panikas. Ayaw pangawat. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Aron tawgon ka o pubring dato. Pobreng dato? Oo. Pobre ka sa kamtangan, pero dato ka sa pagkamaayong tao. Mo nang pirming ipahinumdum ni Lolo nako, abay. Kinahanglang pobre ko nga dato sa maayong dungog. Oh, okay raman na. Doon na gani istorya ni Maong Singsing ba? Hala, kahibaw na ko. Ha? Oh, may pa ka, nahibaw ka. Ako, ha? O sabi nahibaw ni mo? Istorya man lang ning ako. Oh. Unsa ka akon? Uyab si imong lulo na si Cleofie Alkira, no? Unya, kanang singsing nga naan nimo ang ilang kinuktanan. You are sa tinuod ng imong gisulti, abay, eh. May nablihan na ang luyo sa musuliyo. Maura sa di ang akong gibungkag. Buti ba sabot nga doon nagyoy nagkuna nato og buslot sa pansyon sa mga Alkira? Tuod sab, no? Ang ako ba, pangagpas raman ni... Ugma, manglakaw ta. Asa man ta? At tuo na to ang nahibiling bugtong buhi nga si Pultorero ining menteryo. Si Berting Ruiz. Johnny, abay. Ay, Mek. Uy, kung uyugas dugan, uy, gilok. Sorry, ang saba, eh. Ano, ang imo masagdugan ng akong nakumot, eh. Bay, may daotang balita. Ha? Unsa man? Patay na si Berting Ruiz? Dili, uy. Aw? Unsa man ang balita? May nakaplaga na sang patay sa minteryo. Oh, unsa? Kinsa may namatay? Tiguang mo pero wa pa ko makaklaro. Di na ta kapagpahibaw. Dali, ato ni Susiyon. Kinsa mo ka ning gipatay? Ay mo, Bagdol! Panaplit mo! Ay! Nianang, mga pulis! Panaplit mo! Kap! Unsa man ni? Kinsa man ang namatay? Kap! Ang tingong mani! Nga namaligay kandila ug buwak din sa gate. Hala, si Lula tuod na. Unsa man na siya? Giatake na or gipatay? Ipatay siya! Ora may dinunggaban siya sa kilid, oh!
Paano ko agaw? Nagpanaw to ang iyang dugo sa kilid. Ala, wala, poliso, dapin, hey! Panaplin mo, mga marites! Ayaw mo! Ayaw mo pa po ba ha? Ngayon ang mga pulis, panaplin mo! Salamat ha. Kagidawat ni mong offer ni Papa nga motrabaho ka, ubos na mo. Wa masay ko'y lingaw. Gawas pa. Ganahan ko yung dapita kay puno sa istorya. Ha? Boss, Oh. sorry nga wa dayon ko makabalik. Nga dugay man ka. Nalantawan man ko nako nga daghang tao sa interview. O nga ako lang gisusi. Anong daghan mang tao sa menteryo? Ang tiguang nga tigbantay kandila gipatay. Oh, unsa? Dihaon na mo ha, Dindo. Dihaon na mo. Asa man ka, Melchi? Magmarites! Unsa kay sunod nga mahitabo? Sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidadi. Pobreng dato, kulyog-like ko no, subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.